Dumumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Makinig sa kalalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Recorded by X Thunder Gaming. Joey, undangin na intaw na pagsigin mo pamabay. Uy, kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod intawon ko. Ha? Ano alam mo kumaluin ni mo? Nabis pa rin mantika. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko? Unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya, dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kano sa pagkakamausab. Mausab ra ka daw kung naanay babae nga makapausab ni mo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto pa manggug ko nga maglingaw-lingaw ko, o pamalas kong lahon na nga magminyo. Ay, ikaw ay pamandi mo makiti ang babae nga gusto ni mong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag kami ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Kariadal ako sa papi. Dili na ta magstorya. Inom ta. Kainan bitang tika nga lagi nagserisuhan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. 5 na mo katuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa. Yeah. Nag-iskot ba siya bahin sa inyong future? Uwa sad. Gipaila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siyang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wa gihapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban kaniya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot? Lipong ako eh. Ako sad. Hipon na sad ko. Tanay. Yato taga sa inyo. Salamat din. Kahigda na gitawon. Salamat, Joey, ha. Saan? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa. Best friend ulit ka. Kung dili pala kayo mabay, no? Basig ba in love na kitong tako ni mo? Paya sila in love na ka? In denial lang ka. In denial lang ka eh. Buod. Oh. Sama lang.
Totoo kayo mo ko niyo. Puwara ba kay kagnaong? No. Ha? Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin? Basin ra ba? Huwag na inahitabo na mo. Uy, Di siya ko siguro kay hubog ra ba kay ko? mao ba? Unsa man di last di mong hinumduman di ay, ha? Na nag-kiss me. Nag-kiss mo. O human ana. Wala ko may baho siya nahitabo. Oh, klaro na kayo nga na naay na hitabo niyong duha. Unsa pan di ay, parayugod mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay. Ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka diya, wey. Recorded by X Thunder Gaming. Pila naman kabuan. Pero ano man chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? Wala ba sa kong makapananghid paglakaw na ako kay natuog pa man siya? Ano siya magiging kayo nahitabo atong kapiuna, no? Magpalibak ay. Ay, kulpaan lang ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Magkita na sa park. Kinahanan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Mura ra man kagwa? Oh, unsa di? Ano, ingon na namang naong ni mo? Na ay nahitabo nato. Oh, mau ba? Sorry gid kay ha. Wa ko'y nahinamduman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biyan ang problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man itaw ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So buhaton ako anyway. Ang angay ni mong buhaton, imong atubangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal na yun? Oh! Joey, nakailang akong ginikanan ni mo. Dilitan nila mo pa sa ilo kung may baw sila nga na mabtos ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. salamat. Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko magkahong nga kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayong isa sa usa ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. Oh, tito. Si Tito. Papa, pagpapanan ako. Oh. Pa. Brad, kumusta ha? Kumusta kinabuhing ninyo niya? Ambot. Ha? Si Ambot? Papa ko magkasabot sa kong debate eh. Ay. Kahibaw, bayagid ka. Best friends mi si Kayla. O kuwagi may feelings sa usa-usa. Ay, okay ra na, Ray. Di ra na lisod. Oy, ninyo nga ma-inlove sa usak-usa kay suod na gumungdaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana ug sa imong pagkaamahan pohon. Na, murag gidangat. Ang dangat. Di na ko makalaglag yun eh.
Yun ako makapang chicks. Hindi na kita, Noy. Minyo na kang dako, no? Ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bay. Wow. Dami agad din mo muluto kayla. Karon pa ko. Sus, wag kay ayaw pagka best friend oy. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na God. Sorry. Pero salamat tayo sa pagluto ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? Oh, ako Joey. Daan pa ko. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako raon ta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla. Oh, ay mas misis. Tuas kwarto. Nato kay wato'y tarong tog kasi magukilak si Inday. Oh, nya. Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Putan bitaw kong daan sa magkay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. Oh, bitaw bay. Kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla no? Huwag may imod to bay. Okay na. Okay na. Siya masyad mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ay buutan si Kayla. Og maayos siyang pag-asawa. Bilib ko niya. Og plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Og hindi pa uli na ako gikan jote. Pakig-istorya din ko niya. Makauyan siguro si Kayla ni buwak na akong da. Ayaw na lagi kong sabok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Siya maroon ka-istorya ni Kayla? Kayla? Joey? Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itugaan mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko no. Sa may tuyo niya. Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga iyang anak si Inday? Kay iya mong yung anak si Inday, Joey. Siya? Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey. Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Wana'y mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamong doha si Inday, diri na ako. Kailan na inlove na ko nimo. Nakaibaw ko nga wa kay gusto nako. Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday nako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawadaan og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa di ka, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat. Adtong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride
para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya. Ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Joey nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, nahuhulog na sayo. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Maninoon ko din sa library, uy. Oh, uy. May estudyante nga. Magdaog bata. Akong duulon, di. Hi. Okay ra ka? Hindi kayo. Nag-answer mong gugo sa akong exam good. Uy, mao ba? Ang bilis na ning mong anak, bi. Okay ra kayo na ko nga. Ako lang siya mukupot aron maka-answer kag tarong. Sure ka? Lagi. Sige ha. Palihog ko. Anisa ka na ako, baby, ha? Kabugat ko dahi, puriyabiyag. Pwede na ako siya doon sa gawas, din sa library, aron makakonsentrate ka? Ayaw ka bala ka, uy. Di ko daot ang tao. Baby, pagilak. Sige na, ako ni bahala sa imong baby. Naara man kayong gatas o diaper din, he? Oo, naara diha. Kompleto na na sa bag. Sige. Kay bawal yung ang saba din sa library. Baby, ayaw nag-cry-cry, ha? Ngita taglugar nga, komportable ang pagkabutang. Miss, palihog ko ha? Sige na. Anak rabi sa gawas nga, makita ni mo dayon inigawas ni mo din sa library. Salamat kayo. Mo din sige kila, kinupuno naman day ang diaper sa ihi, uy. Ay, pribuyag, biya bataa ka, uy. Hoy, Wanda! Ni anak na ka din ni girl! Uy, hala, wait! Anak mi mo? Hoy! Wala ka musulti nga na di kay anak. Mau, dili, uy. Sa kadugay na natong amiga, kanusang kakita na ko nga nagbabdos ko. Aw, lagi. Pero kung kinsa man lagi ng anak. Huwag ko makaila ato day, uy. Estudyante yung papa din ni. Naa dito sa library ay nag-special exam. Naluoy mo kong nagtanaw maong di-offer ko nga ako lang sa bantay siyang anak. Hala, no? Kanus alam ko no ka nag-babysitter? Cute man sagad kaayo bata, ah. Hinoon sad. Huwaton ko na lang tong iyang daddy nga mahuman. Hi. Halatay, maunay papa. Kagwapo, good. Hilom, uy. Salamat sa pagbantay sa akong baby, ha? Uy, kaso, uy. Kuan, uwa ka mangitag mami sa imong baby? Pwede ko. Uy, day. Joke ra, uy. Pero, naara niya ako iyang tinodon. Asensya ka na sa akong amiga, ha? Ingon ani gani siyang daan. Okay ra kayo, kaso. Ako din si Mark, ikaw? Ako si Wanda. Day,
Si Mark ba katong naianak ka ni? Nangita ni mo. Ha? Ano man? Ambot lang. Naghuwatan ni mo sa may parkingan. Atuan na lang. Hi. Kainom doon pa magkanako, no? Oh, Mark, diba? Abi na ko nalimutan ka. Nga naman, may problema? Pwede kong mangyo ni mo? Pwede ko nimo kuyugan sa akong bistihan karon? Ha? Need lang kog someone nga makatabang na ko sa akong anak, good. O di ko kasalig sa lain mong good. Ikaw ra gyud. Nakatulog na ang bata. Ay, suminusod sa kong utok ko eh. Ani ko yung magkulit ni Skundo. Uy, hala, patay si Mama. Makasabaan gid ko aniron ba? Hello, Ma. Wanda, pauli din isbay ha, karon dayon. Unsa ko'y nasod sa imong utok nga ni Koyo gaman anang tawhana? Ma, ayaw ko tayong ka-high blood. Itapang na gani ko. Tingalig unsaon ka, ana. Dili masat siguro, Ma, uy. Ang muna magbuutan, good. Uy, Mama, sige na mahabay na. Mauli na ko ron sa ato taod-taod. Gipangita na ka sa inyo? Sorry ha nga nakasamok gyud ko nimo. Sawa nga, pamugyod kay kong masuhitos pagbantay sa bata. Okay ra, uy. Pwede mo tana? Sure. Go ahead. Mo ning kondo? Dili sa ako ning anting old maid. Sige lang, maabot naman siya taod-taod. Siya mo puli og bantay ni baby. Then ihatod na tika. Ilom lagi kay ka. Okay ra ka? Mark, mangutan ako balik ba? Sige. Unsa man? Asit yung mami ni Baby Rowan? Ang tinuod, taga dumagitig ko. Ipaning na ko sa akong mga parents kay nadini ang course na akong gusto. And then, I disappointed them. Nakamamabdos ko babae who doesn't want me and Rowan. Ha? I told her na dili na ko siya daganan. I will marry her. O akong barugan kung unsa man ang akong obligasyon niya. But okay na himo. Di sa ko ganahan nga mamugos ko niya. Wow ha? Sa tanang istorya nga ako nadunggan nga nakamabdos o napamabdusan, siya ra ang babae nga nibalibad. Kasurti ra niya nga ni-offer ka pasal niya. Ang uban gani, daganan pa. Ikaw na lang ang tato, no? Mark. Wanda, bangon na diha. Tingalig malate ka. Nuka pa kayo, maoy. Maon na diha. Hamot sa di mong bataa ka, uy. Nganong sige magagtabang og bantay atong anak atong Mark? Mura magagdanginahan sa bata hinoon. Ma. Bangon na diha, ha? Ayaw kog palagota. Wanda, thank you sa pagtabang na kog bantay ni Rowan. Espesyal karon nga wa ang akong auntie. Uy, kaso Mark, uy. Sa kapila nakahigayon nga, gibantayan ko ning bataa. Nalove naman sa din ako. Baby, no. Love sa di mo si Tita, Baby Rowan, no. Wanda? Mark, imo magkakong gitutukan. Mark. Pwede, imo sa batas, baby. Mark. Noon sa man ko. Di naman hindi ko makatuhog. Sige ko na unas na hitabo na mo ni Mark. Ay. Hoy, Wanda. Naunsa ka man, ha? Uyab na mo atong Mark? Sige naman lang ko kag-standby dito sa ila. Dili, maoy. O niya nga nung imong naong, permi naman lang naa dito. Tungod sa bata, magod. Ikaw, no? Abig okay raman ko nga maglakaw-lakaw ka. Mura sa tag ni abusar da. Mama sad, uy. Cute mong ka ayos, Baby Rowan, ma.
Nama, sigurado gid ko mano kung makakita ka sa bata, malingaw sad ka. Ay sus, saba ka diha. Pilon baya ko nimo anang imong style. Okay ra nimo nga ikaw lang sa ang bilingan ako ni Baby Rowan? Okay na uy. Gituyo gid kog anhi kay gimingaw ko sa bata. Sige ha, isalig na ako nimo sa baby. Dalang ko ilakon kadiot. Sige. Baby Rowan, ano man ka uy? Wala kay hulong sa pagpila. Asa may gusto ka sa baby ha? Uy, wala mag-init si Rowan. Ano ko? Tawagan ako si Mark. Si Mark, kanina ako sige tawag. Saan man ako? Gusto, si Mama na lang. Mangayo kong tabang ni Mama. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your Ilo ko call naman later. gihapon. Uy, kagwapo ba ya ining bata, pero buyag, uy. Buyag. Nalingaw gid taon si Mama sa bata. May gani kay nianhidayon si Mama. O iya ko natabangan ni Rowan. Ay, ubus-ubus na sa kainit ni Rowan. Ba, hindi ka po ka. Pwede ka muunag uli na lang sa ato. Ako na lang paabotan si Mark unya. Muli na padayon ko. Nahala, sige. Nak, makalingaw maning bata, Dadao niya ni sa ato, ha? Ikaw, gid ma. May mag-ako ni. Ay, sige lang, good. Mananghid lang kag tarong sa daddy aning bata, Pohon, ma. Nadugi kong balik din eh. Nagsige kong panawag ni mo kanina kay gihilantan magod si Rowan. Pero dili ka gid makontak. Unsa? Mao to, si Mama nala akong gipaanhi ganina. Kaya ron iya akong matabangan sa bata kay wa mo gihunong og hilak. Hindi man di kagikan. Nagkita mis mami ni Rowan. Oh, Gusto niyang kuhaon si Rowan og balik. Mark. Pila na siya kaadlaw sige panawag nga makikita siya nako tungod sa bata. Ang ano naman na siya madiritso din eh. Kung ang bata magigkayang tuyo. Gusto sad niya nga magbalik mi. Unsa? Wa ko masugot. Tungod kinawa ng akong love niya. Ang tinawd Wanda, ganahan kay ko nimo. Dili tungod kay naka kung nagkinahanglan ko nimo. Kundi tungod kay malipay ko sa imo presensya. Mark. Wanda, gusto ko mamuyab nimo. Pero gusto ko nga mananghid una ko sa imong mama. Aron busag dili sa makaingon nga i-take advantage ko nimo. Nga bisag na anay nahitabo nato pero dako gyapon akong respeto nimo. Mark. O kung imo ko sugton, sunod buwan mo biyahe taping sa Dumaguete, kuyog si Ruan. Ipaila-ilat ka sa akong mga ginikanan. Nagkauyab gid ning Mark. Wala say pagsupak si Mama. Bisag na anay anak daan si Mark kay na-close naman sa niya si Baby Rowan. O pinangga po ni Mama ang bata. Right after ni graduate ni, mogi una namong gibuhat nga ni adto mis Dumaguete aron maila-ila ko ang parents ni Mark ug aron sad ma-meet nila si Baby Rowan. Kay wa man gyud nakauyon ang parents ni Mark sa dihang ga-eskwela pa siya unya nahibaw-an siyang parents na nakamabdo siya. Ug bahin pud sa mommy ni Rowan, naa na say kaugalingong pamilya. Love na ko si Rowan ug open na kaayo ko sa possibilities in the future kung gusto man ganing maila-ila gid ni Rowan iyang tinuod nga mommy. Karon, minyo na di ay mini Mark ug naa na say anak sa umaabot. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga ikalan kaagi ni Wanda nga taga Pasig, Cebu City. Uban sa awit kaya gipangayo awit ganagahan saves the best for last. Ang mga kaagi gibata na duwa sa radyo ni DLA Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanaus.
Kamusta mga higala ug mga suking di paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawin. Yadres lang ni ining tulumanon, Haring Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, ikan salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Magkining sa kababay nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang itong matitampo, nagdasingan nga, Krista. Nak, wala sa tayo para palit bugas ug sudan. Si Papa di ay ma. Ay, ambot, asa na sad to. Di na lang ko mula o man ang imong amahan, Krisa, oy. Gikapoy na ko anak diya. Naabagod na'y natabang sa atong kalisod? Wa! Kung makakwarta man gani, tuwa! Tuwa sa sugal ug inom lang ang padulngan. Paita sa daning Papa, uy. Kining nak, basi na kay mauslan diha pa. Bayari lang idig sweldo ni mo. Mangita ko, ma. Day, naunsa man ka, uy. Kasubo pa nang imong itsura? Labara na sa kong uday, uy. Nga naman? Daghan kayo gastuhan sa bahay. O pagani ko maimpas sa akong last ng mga utang. Karon, mangita na sa kog asa kog kahulman ani para konsumos bahay. Maupay gamay ra kayo akong sweldo. Paita ba ya, uy? Hala, no? Mura naman intawon kag minyo anang style day, uy. Maulag gitay. Yun na pa, kaila pa kang no, Eric? Katong tiguwang ba nga na mga paabangan nga bay? Oo, nga na di ay. Ay, kuan day, nangita man siya makatabang-tabang niya day. Kay tiguwang na baya to. Hagbay ra sad tong gipiyaan sa asawa. Kay mabahay man sad gud. Nya, hinay na ba? Oh, mao ba? Basin interesado ka. May na lang ba, pandungag income ni mo? So, ayan ako, day. Bahala na. Oy, di ba anak mang kang tisa? O, Noy. Waday ka muskwila, day. Gusto unta, Noy, pero ansaon, lisod manggod. Mas kinahalaman kong motrabaho kay wao niya may makaon sa bay. Mao ba? Kaluoy ba ya gudi mo di ay? Sa ato pa, ikaw ray nanarbaho sa inyo? Ang imo ding papa, Bisyoso kaayo, Noy, uy. Nahala, sige. Ako, day, hinay narabak ko. Maong matag karon og unya, magkinahanglan gid ko nimo kay haskang dali na kay kong kutasan. Kinanglan ko na ay mupalit og tambal para sa akong maintenance, sa akong kaon. Mao ba, Noy? Sige, Noy. Kaya ra kaayo na nako. Pero, Noy, okay ra mga hapon lang kumanis inyo? Unsaon, di ba sa ko pwedeng ma-resign sa akong trabahoan, God? Sayang ang income. Okay ra, uy. Basta, anhilang ka matug. Naaraman hinuon ko'y masugo-sugo din himabuntag. Ang problema nako kanang magabi kay wa ko'y masangpit, pananglit, magkinaunsa ba? Okay ra ba nimo nga anhilang katig katog? Ayaw ka bala ka. Basta, tarong lang ang imong serbisyo nako, dili yun ka magmahay. Ay, salamat in taon ka puno yun atong ref. Nasa tayo sa kasakong bugas. Maayo untag magpirme ni nakoy. Pasalamat ta mga buutan si Noy Eric nako. Dako gid siyang natabang nato. Tingalig na ibog na di mo na ka. Mama sad, uy. Ayaw na pag kunong nagdautan, ma. Wata kahibaw, uy. Mabahay ra ba kuno na kaniadto? Ma, kaniadto ra to. Dunay kausaban ang tao, mao nga dili ta mo judge, ma, uy. Ang importante nga dako gid siyang natabang nato.
Og baslan ko nagkaayo, ma. Oh, hinoon sad. Krisa, unsa kahay maayo ko mobalik kag eskwela? Kanagong ganahan ka? Ganahan gid unta ko, Noy, pero di na lang ko mangandoy, Noy, uy. Lisod na. Ako na ba gisaligan ni mama ron? Ako'y bahalag suportas imong pamilya, day. Ang importante nga, makahuman ka. Ayaw lang, Noy, uy. Kaikog na baya na ako, uy. Dako na kayo kag natabang na ako, Noy. Ayaw kaikog, uy. May na lang na ako'y mapahuman og eskwela ba. Kay wa magyud ko makasuporta sa akong mga anak sa ilang pag-eskwela. Tungod kay gibiyaan ko ilang inahan og gidaman ang akong mga anak. Noy. Abi nimo, kalipay ko kaha unta ron kon wa pa ko magbinuang sa akong asawa kadiadto. Sadya unta ning baya kung niya pa magpuyo ang akong pamilya ron. Noy, Eric. Pero naamang yun uwahi ang pagmahay. Igo na lang ko sa paghandom sa akong mga anak. Katong mga gagmay pa sila, unya magdagandagan din sa sala na lipay kay ko ato. Asa man di sila karon, Noy? Nakakitaglaing ang ilang mama tungod sa akong kaway-ayo sa una, day. Mga dagko na ron ang akong mga anak. Naana sa mga kaugalingong pamilya. Makamingaw lang. Noy. Noy, Eric, ayaw ka balaka. Hangtod ka no saan mo gusto nga ni ako. Buhaton ako. Dili ti kapasagdan, Noy. Salamat, day, ha? Naapay sabaw, Noy. Ganahan pa ka? Kay maghukad ko. Palihog ko, day, be. Krisa! Luwas niya! Uy. Murag. Krisa! Ang imo marong papa. Si Papa Gidro, Noy. Ako sang gawsa, Noy, ha? Kuyogan na lang, tikaday. Pa, unsa may kisigihan ni Bugsyakit? Naunsa man ka? Kaunsa ka din, ha? Uyab na ni mong tiguana? Unsa? Pa, ayaw na kong patakag tabi. Pataka mo lang ka, uy. Ayaw ko pre-pre, ha? Pa, unsa ba? Gusto na ko, no? Nagpakauwa mo lang ka, uy. Pauli dito sa ato, ha? Kung di ka gustong mahinay, kanti ka! Noy, pasensya kayo, ha? Maulis ako sa amo, ha? Mubalik lagi ko na yung... Ay, naunsa ka man in town, uy. Wa pa gani kay gikatabang din, he. Nangita pa kagubot dito. Kapakauwaw ka man lang sa tong anak, uy. Pag-ilom, ha? Basta ka na ibaw ka ni, ha? Nga nagservisyo din sa dito. Wag yun mo musulti na ko. Kaya nga no pa? Pero may bago kang naadiri sa ato. Wa kay kalibutan. Wa kay laigibuhat kay magsige man lang kag inom og sugal sa gawas. Muto ba ganahan, ha? O siya magsaligan? Katong tiguan? Uyab to mo? Grabe na kay ka pa, uy! Wa ko may bago ang naipabatikang tahoron karon. Abi ba nimo? Abi nimo pa mas maayo pas ni Eric. Kinakahuna-una pa siya nga pahumanon kong eskwela. Og mas naguna-una pa siya kung naapabay makaon sila sa mama didi. Ikaw pa? Na? Mas priority man ganin mo ang pagsigig sugal og inom kaysa namong imong pamilya. Bahalag bisag asa ta mag-abot pa. Basta kay dili ka makabuot sa kung unsa may akong buhaton. Naningkamot ko para sa tong pamilya pa. Ambot lang ka, di mo. Grabe na kaayo ka pa. Sobra na kaayo ka. Noy, pasensya na, ha?
Nauwagin kayo kuskibuhat ni Papa. Nakasabot ko, dayoy. Anak magyud ang amahan. Di magyud perfecto tanan. Pero nahibaw ko nga doon nagihapon ay pagbati ang imong amahan nimo. Bisak ako naman sa siguro. Noy. Unsa man, interesado na kang muskwilag balik? Tinuod gid ka, Noy. Lagi. Wa ko magtiaw. Salamat kaayo, Noy. Daghan kaayong salamat. Hayo ni mo, day, oy. Pinangga man kay kang Noy Eric. Maulagi, day. Kung dili pa tungod niya, no, dili gyud ko maka-eskwelag balik ron. Mao gyud. Wa man ko niya mapa-feel ang love sa usa ka amahan sa iyang mga anak, day good. Mao sigurong dinhi niya gipa-feel nako. Lagi, day. Ay, daghan pa yung nikatag nga istorya sa ato. Katong bago pa lang ka na narpaho diha. Nauyab ko no mo. Chismosa gid kayo ni atong mga silingan, uy. Hugaw kayong mga hunak-hunak. Kay bao na ka. Buhatan dayon og chismis. Kutob sa unsay makita. Maog yod. Bahala sila, uy. Basta ako, dili ko magpa-apekto sa mga istorya, day. Kay mas labaw kong nasayod sa akong kaugalingon nga nanarbaho ra ko. Correct? Day, Krisa, kung pananglit mawa na ko, day. Isaad na ko, ha? Muhuman ka baya yun sa imong pagskwila. Maayo na lang. Makakita kag maayong trabaho. Ini-graduate nimo. Unya, dako-dako ang sweldo. Noy, ayaw pagsulti anak, Noy, uy. Lain naman ko ang akong lawas, day. Gibati na kong hindi na ko magdugay din. Noy. Noy, Eric sa Noy. Kaso, wapanin ako masulti niyo. Salamat kayo, day, ha? Kay, bisan, di ka tinuod na anak. Pero, dako, kagad og natabang na ako. Noy, ako mao'y angay magpasalamat ni mo. Kay mas dako kag natabang na ako. Gibaslan na ako ang imong kaayo, Noy. Abin mo. Suya kayo ko sa imong amahan. Kay bisan pa man sa iyong pagka-irresponsable. Pero anaa kagihapon nga miunong dili saman ako. Noy. Swerte kayo siya ninyo. Noy, okay lang ato kumatog sa amo ron? Sige, day. Away kaso. Aron sad, makapahuway kag tarong. Salamat, Noy, ha? Ayaw ka bala ka, Noy. Anhiyon di kag sayo, ugma. Naaraman ko yawi. Noy, Eric, mayong buntag, Noy. Ni anak ko, Noy. Noy, unsa imong gustong ipamahaw ron? Noy, Eric. Noy? Noy, Eric? Noy! Noy! Ginoo ko. Wala siya maginawa. Tabang! Tabang! Naadagi ang mga anak, Krisa. Sila na'y bahalag mupahimutang sa ilang amahan. Ma, dako kayo kong pasalamat ni Noy Eric, pa. Dako kayo siyang tatapang na to. Ilabi na yun na ako. Nahibaw ko, nak. Tumanon ko ginayaghang yun ako, ma. Ngamuhuman ko sa kong pagtuon, bisag unsay mahitabo. Noy Eric, salamat sa tanan, Noy.
Maayong pagpanaw. Unsa nak, Junior? Magminyo na ka. Uma? Oy, si kinsa man ko ni imong minyoan? Si Binminida pa? Ay, ginoo ko dong. 17 anyos ka pa lang. Mga bata pa kaayo mo para magmidyo. Mao gyud, mga bata pa kay mo eh. Sigurado na gyud ka na. Upa, ma. Sigurado na gyud ko. Makigminyo na gyud ko ni Binminida. And now, the end is near. Ay, Junior. Ni aram man din taon ka din, uy. Noon sa man din taon ka, uy. Bago pa kayo tang minyo, pero grabe naman akong kaugtas ni mo. Susay, pura mag-asa ko ba? Naaram ko din eh. Kawa, oy, nibaw ka ba hindi ko ganahan kapasok-pasok ko, ha? Junior! Oh, kadiyot lang, nak. Hapitan ng imong gatas. Uy, Dong, ayaw lagi mo yung taon dihas may hagdan. Uy, kibahog ka. Ay, ginoo ko. Ayaw yung taon mo pagpabadlong. Kaya ako rango sa nag-atiman ninyo. Puro pagid mo mga lalaki. Upat nakabukang among anak ni Junior. Pero wala gyapon siya mausap. Kapuya, nag-antos ba ini, uy. Dili sa ko makaapas asa siya kay madapatan na sa dunya ko. Ang resulta, wala hinuyuli-uli si Junior. Ay, ginoo ko. Kung dili pala yun ako mahal si Junior, dili yun ko mag-antos o ingon ani, uy. Oh. Diyos ko. Ganun hindi ko magha ko. Dili ka ha. Unsa? Mabdos ka? Oh, Junior. Unta magbago na ka dong, uy. Dili na yung taon ko makaatiman sa tong mga anak nga ako rang usa. Nagkinahanglan ka ayo minimo dong. Ilabi na ginang imong mga anak. Pagbago na in town, please. Ben. Day, Ben. Nay, utanon og prutas oh. Ikaw lay suroy na, day ha? Ipamaligya na. Aron, naatay kapalit og pagkaon sa itong mga anak. Sige dong. Way problema. Salamat dong ha, kay nausab na gyud ka. Responsable na gyud kaayo ka karon. Babae na ang atong kamanghuran sa pagkakaroon, day. Maong gusto gyud ta mong atimanon. Unsi sa pagkakaroon? Ngano man? Naa pa kay planong sundan si Inday? Uy. Tana. Sundan na natin si Inday. Sami, nak. Ikaw lang unay bantay si mong mga manghod, ha? O ikaw, Inday, ubanin si mama ni mo. Manindas merkado, Asa man di ay ka? Mulakaw ka? Oo. Nagkasabot mi sa kong barkada na. Barkada na sad? Hoy, Junior! Napo na in taon ka buo ka nga tong anak? Barkada na gyapon imong yuna-una? Kanus apa man in taon ka makarealize, oy, Junior? Ako pa mo'y nagsakripisyo sa tanan. Maluoy sa din taon ka na ako, uy. Ben, pasilo ako. Sige lang. Magbag-on ako. O magpakaamahan ako. Congratulations, anak, Sammy. Salamat, ma. Ay, kadali ragyos panahon. 17 bagod ko. Pagminyo na to, day. Unya ikaw ato. 15. Unya karon. Ang atong kinamagwangan. Naminyo na. Uy. Pila sa ko katuig gadag-anto sa imong batasan, Junior. Kung dili pa kulig-on nga pagkaasawa, ay na. Dugay ratang nagbuwag. Dili mo abot og ingon ani kadaghan ng atong anak. Day, apit naman day ang atong golden anniversary, no? Mag-50 naman day katuig nga naminyo ta. Ay, oo. Ugwa lang damha. Murag kanusa lang tong naghiskot nga gikasal si Sammy, di ba? Nga napuho pa sila kabuok. Karon 12 na sila kabuok. Mao gyud. Maayo pag yung pagkabahin kay unom ka lalaki ug unom ka babae. Day. Salamat kayo sa pag-anto sa batan-on pa ko, ha? Banati ka, Junior.
Og nisalig ko nimo nga mausab pa ka. Og wa gyud ko masayop. Salamat kay nausab ra gyud ka. Sa kadaghan na sa atong anak, hindi na ko makahuna-huna pa og laag-laag. Daggo na sila. Makamaunang mukasaba na ko kung magpabadlong pa ko nimo. Maog yun. Pero, unsa kahay plano nila inig anniversary nato, no? Mahinumdum ba ka sila? Surprise! Mga anak! Ni amutanan, nahinumdum mo sa among anniversary ni mama ninyo. Siyempre, boy. Kadaghan mo, Oh, yun. Bikinumdum. Oo, nana, nitukar na ang inyong team song, ma, pa. Okay, wala ko na yun. At tumusto nga, pagbaile mo. Sige na, sayo mo. Day, can I have this done? Of course, my love. Pagkaswerte nato sa atong mga anak. Maugid dong. Wa lang damhan, no? Paspas kaayo ang panahon. Nakaagi na tagkasakit o kalipay. Og abi ni mo dong. Karon maoy usa sa pinakamalipayon na akong adlaw. Kontento na kaayo ko sa akong kinabuhi karon. Labaw pa ko, Day. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Dali na dong. Kaon na din Day. Dong, nga naman ka? Sakit man akong dughan, Day. Unsa? Akong tawagan ang atong mga anak, ha? Ayaw na. Okay ra ko. Sigurado ka? Ay, Dong, undang na gid anang imong inom-inom, ha? Dili na baya kasama sa una nga ligon pa. Ginagmay naman lang ko ang akong imnon. Bisan pa. Tiguwang na ta, Junior. Mao gyud. Mga tiguwang na ta. Mao nga ikaw, ayaw na palabig kugi o paninda, ha? Kay, wa naman tayo gibuhi. Dagko naman ang atong mga anak. Naa na sila ay mga trabaho. Nya ikaw, hanap-hanap na baya ng pananaw nimo. Huwa palibak o. Nanawag ang atong anak. Hello, Dong! Ma! Si Bro Sammy! Kadisgrasya! Unsa? Ma, pasensya kayo mo ha. Kamu na hinuwi nag-atiman ako da. Bisag ako mo'y angin nga mag-atiman ninyo. Way problema, anak. Ginikanan gud minimo. Kinahanglan nga naami karong panahon na nga nagkinahanglan ka. Ilabi na karon nga baldado ka na. Salamat kay ma. Kaon og daghan, ha? Salamat pa. Dong! Si mama ninyo. Day! Taon sa mga, ha? Mau pagani pagmata ni mo? Dong, dili na ko makakita. Unsa? Og nagsuka pa gyud ko gikan. Day, tana, ipa-check up na. Adto ta sa ospital. Sir Junior, dunay kidney failure ang imong asawa. Unsa? O, stage 4 na kini. Kinuo ko. Day, nganong ikaw may naingod adi. Ako man unta to maoy dako kay sa na tong duha. Ako na lang unta maoy naganto sa imong gibati karon. Dili ikaw. Sobra na ang imong pagsakripisyo namo kay imong pamilya, Day. Dong.
Dawato na lang nato. Kung unsa may gihatag sa Ginoo. Panahon na para bubaos ko ni Buday. Ayaw ka balaga. Sukat karon. Naara ko sa imong kiliran. Salamat, Dong. Pagpaayo na ha. Hapit na ang imong birthday. Happy birthday, Day. Si Tinta nagyan ka. Salamat, Dong. Salamat sa pag-atiman nako. Sud sa 54 ka tuig. Karon pagod ko nakapaus nimo. Walang damhano. Tagsarabayay mo abot og ingon ani kadugay. Ang uban dali rang magbuwag. O di ba? Mutaliwan na. Maong dako gid kaayo kog pasalamat sa Ginoo nga niabot patag 54 ka tuig do. Day. Pasaylo agad ko. Pasaylo ako sa tanang bati nga binuhatan ako sa batanon bata. Pasaylo asad ko dong ha. Kung na ako'y pagkuwang sa akong pagkaasawa, Dong. Dong, kung mawa na gani ko aning kalibutan na, ayaw gyud pasagti si Sammy, ha? Nagkinahanglan kaayo siya nato. Day. Ako nang isaad nga. Dili na ko pasagdan ang atong anak. Day, kumusta naman ang imong pamati? Dong, dinhin na lang siguro ko kutob. Muuna na lang kunimog pahuway. Bien, kung mo naman gani kadako, ining kalibutan na. Magkita na gihapon ta sa ikaduhang kinabuhi. O salamat sa mga katuigan nga ikaw ang akong nakauban. Mawa man ka, Ben. Pero magpadayon gihapon kong maghandom sa atong mga kagahapon. Dong. Bien. Magkita rata pagbalik sa ikaduhang kinabuhi. Sorry, babe. Nadugay ko. Dugaya sa nimo eh. Malita ko sa trabaho. Maamong tani mo eh. Sige lang, good. Siyempre, nagpagwapa. Pero malagi kay ka. Suman, nakailakaw niya? Napainaong mo eh. Puti pa kayo. Mura magkagklaw na. Tana. Sakay na. Kay maliit na ko. Abot na ta. Saan ka diya, oy? Saan ka magtanga lang ka diya? Di ka manaog sa motor. Aram din na eh. Naogam din. Sige na, ito na ko. Saan man eh? Anong gihatagan ko ni Manny, ha? Saan na, ha? Happy anniversary. Doon na! Ito na, Day. Ay, naghilak tiha, uy. Muhumpag unya ng imong mata. Wala ko makasabot niya, Day. Wako kay baw kung unsa akong sa nga kalit man siya kausap. Sa una, siya mo'y perming magpahinomdom nga hapit ang among anniversary. Karon nalimot siya nga ikalima na namong anniversary. Dako kayo siya kausapan. Day, doon na. Ang akong pagpagwapa, para niya pero di katawan lang ko niya. Day, wala ko makasabot niya.
Pila na siya kabuan nga naingon ana. Wa ko kay baw kung kaya pa ba na ako magpasensya niya. Dahil, wa ko'y tuyo nga samutan imong gibati ha. Pero, wa ka siya laing babay? Oh, day. Kayong sa may rason nga kalit siya kausap, di ba? Wa, day. Dili makahimo si TJ na ko, anak, day. Oh, si TJ. Basin og na konsensya ni siya nga nalimot siya sa mong anniversary. Dili na lang ako ibigtil pa. Ang importante nga nakarealize siya. Hello? Babe, unsa kang oras sa mong outron? Mga 5:00, babe. Pero kung naakay plano unya para sa atong anniversary, kung manglakaw ta, pwede na ka mo other time. Ay, dili, babe. Kay muadto ko sa birthday sa akong amigo. Dito sa kanan ko makuha ron, ha? Paibawal ko daan. Oh, mao ba? Mas importante di ay na kaysa sa atong adlaw, TJ. Tapos bayan mo napailayang sunod na anniversary, oy. Sige na, bye na. Oh, TJ? Hello? Paita. Dona, na-print na ko ang... Ngano ka, Dick? Mura magugag nakakitag ungo diha. Ungo, boy. Tagsaram gud kay ko makakita nimo nga mag-dress. Kupahagod ni mo ron. Angayan kay ka doon. Singan? Angayan kay ka. Sus, angayan. Ayaw na lang ko kulog-kulog, Nick. Unsa man, naakay kinahanglan ako, no? Awa, nahanglan ko taon. Nisulti lang ko sa akong nakita. Ikaw, makakita kag nindot. Dili ka mo appreciate? Oh, mo appreciate man. Naraman din na. Uy. Oh, naghila ka? Oo, uy. Sige na, uy. Uwa man ka kay tuyo. Mubalik na ko sa kong table. Gitinood gid ang gisulti ni Teacher da. Wag gyud ko niya kuha. Kaya hinuon ako nakasakay, uy. Oh, Don. Nabaligi ka. Wag ka kuha si mong uyab. Naigilakaw, Nick. Mau ba? Uy, sakay na ra ba kayo ron? Angkas na lang ako. Ha? Sige na. Ihatod na lang tika. Di sad kaya sa kong konsensya nga pasagdan lang tika din Oh, sure ka? Lagi. Pero, gigutom naman ko. Mangaon sa ta. Huy, ano na aman ta din Kamahal din Sus, too. Mayo sa dang magkaon sa tag mahalon pa nagsaba. Ano kung kinang imong purma ron, no? Kung di mo ila ako. Amaw. Pero, seryoso, Don. Ano sugot ng tawang kawin nga? Di ka kuhaon si mong uyab. Ano man, mas importante ba day ang iyang lakaw kasi nimo? Dili na lang ta mag-iskot, anak, Nick. Mangaon na lang ta. Don, you're such a wonderful woman. Di na mo deserve na ingon na niyon. Angay ni mo, panggaon, mahalon. Oh, saba, gawas manino na kung English da. Ang maugid ka, Nick. Ayaw na pagsige komedya diha, uy. Mangaon na lang ta kay gigotom ra ka. Day, wa ko'y tuyo nga samutan imong gibati ha. Pero, wa ka siya laing babay? Tungod sa kausaban nga gipakita ni TJ na ako. Dili sa yun malikayan. Nga makahuna-huna ko nga nailaing babae si TJ. Sakto ka si Ann. Dili ka lain ang babae ang gikabuangan ni TJ. Mauwa na sa hikanan ako. Sige sa siya lakaw kauban ay ang barkada. Og dili ko niya uban nun. Dili ka ang iyang babay, maori iyang perming kauban. Oh, hello? Babe? Babe, day off ni mo ron, no? Kuyog ta? Asa man ta? Mag-inom kauban sa kong barkada. Kuyog ta, ha? Milagro kay nangagda ka na ako. Oo, sa man. Di ka? Manganda mo sa ako. Pwede, J. Bye. Kay, nakakuha yung si Luna ron?
Tagsara man kini siya magkauban na to eh. Oh, bay. Busy man permi. Wala magami oras sa usag-usab bay. Hapit. Unsa? Gaya na ninyo, no? Sama, no? Kung may planong magbinyo ni Duna? Kuan. Wa pa mi magisgutan na bay. Uy, saan naman na itagay na? Gaya sa baso eh. TJ, ayaw nagpalabi. Basi makupok ka. Sosbean ni mo eh. Ikapila naman ko nga niuli nga hubog. Bisan pa. Dili lang tamo kumpiyansa, good. Kapuya ba yoy? Oh, babe. Hinayar ako ng imong tingog. Mura mo kog na mama kauban din ni God. Kung ingon anin lang dahil ni Permi, ha? Nakuyugon ka. Mas may pag manguli tayo. TJ! TJ, hinay lang, oy! Kakusog pa ni mong padagan! Mingaw naman sang daan! Saan akong rasaw? Lapas na alas 12. Bisan pa! Ayaw kumpiyansa, good! Pahinay na ba? Kinahadlok tarabak ko na! Subayaan ni mo eh! Oh! Nganong ni urong man ka? Ako no? Gikapoy nagigunin mo doon ah. Daghan kay kag ibadlong nako. Lupig pa inahan mo. Babe, nabala ka ramang good ko. Ako nahadlok ang muangkas na ko kay kusog kong magpadagan. Naog! Oh, seryoso ka? Naog! Oh. Wala na kay pakialam na ako, TJ. Sobra na ka. Lobat pagod ko. Asa naman ko padungan eh. Maghinahinay na lang kong lakaw. Mingaw na kayo ang tahan. Taas na kong nalakaw. Diyos ko. Walang utay na utang mahitabo na ako karon. Nahadlok na kayo ko, Diyos ko. Oh, naay motor. Si TJ lang unta. Lord, please, dibalik lang unta siya. Duna? Oh, Nick! Salamat! Salamat! Alam ka din eh. Andali, angkas sa motor. May gani kay, nakakadari dapat sa amo. Inubusag tubig ko. Salamat. Saan din eh, tabo? Ha? Naglakaw mo ka dito. Asam di mo nguyab? Iya kong gipakadaog dito. Sa? Nabungang siya? Kinsa may tarong nga lalaki nga pasagdan ang iyong uyab sa daan nga kadlawon dako? Duna, di ka mahal sa imong uyab. Nick, ayaw na kong pagsulti, ana. Mahal ko niya. Klaro, ana, Don. Ingon, ana, na ba kaubos ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon, ha? Musugot lang ka nga. Ingon, anaon ka. Nick. Masigwa ka mahibawg. Unsaon ka dapat pagtratar. Sige lang, Don. Sugod ka ron. Akong ipakita ni mo kung unsay deserve ni mo na treatment. Nick. Don, for you. Oh, flowers? Para asa man eh? Nick, nahibawag yung kang na ako'y uyab. Na kay uyab nga, uwa mo hatag og importansya ni mo. Sugod pa lang na, Don. Makita na gid unya ni mo kung unsa ko mo pangga og babae. Nick. Day, nakabantay ko ba? Sige na lagi mo kuyog ni Nick, no? Ha? Anday? No need to explain. Day to na. Happy ko for you. Karon pa ko nakakita og balik ni mo nga malipayon. Dili parehan ni TJ nga permi kang stress. Unsa man? Buwag na mo ni TJ? Uwa man, day. Pero, ambot bitaw. Dili gid nako ikadenay nga malipayon ko every time mag-uban mi ni Nick. Og anam-anam na sad nga gipasagdan ako si TJ. Tagsa na lang may mag-text-text o magkita. Good for you, Daydona. Baby, kanina naman ka nagsig at tubang ni yung cellphone. Sama na.
Suman, okay, plano mo kaon di? Kaon na. Kinsam din imong ka-text di ba? Office mate ra good. Sa? Office mate ra? May isa no? Kailan may kay-smile kung ka-text ni mo? Aon sa man. Mga unta o dili? Ikaw na lang eh. Nawala na ko gana. Unsa man? Ihatod di ka? Ayaw na lang, Nick. Kuhaon man kuno ko ni TJ. Oh. Sige. Wa ko'y laban kay uyab man. Nick. So, ato na ko ha? Don? Pwede ko muhag ni mo. Bisag kadiyot lang. Ha? Hug? Oh, sige. Thank you ha. Niarang-arang akong pamati. Okay, day, ito masayop, day. Sakpan, ha? TJ! Rere, Gudre? TJ, utsa pa, nasakitan ko! Isa, bro, ayaw magbuot, ha? Ako mo uyab! Mo, ako mo magbuot kung unsaon ako niya akong uyab! Mag-istorya ta doon, ha? Dito, ay pagsunudan mo, ha? Ha? TJ, unsa ba? Pagkaani mong naong sa? Nanlaki pa ka? Mas baga kag daw. Ikaw pa'y nanadya karon? Hoy! Wa may relasyon ni Nick. O kung naaman, wa ba ni mo nahuna ako nun sa hinungdan nga nung nangita kog lain, ha? Tungod kay wa na kay pakialam na ko. Ni sobra na ka. All this time, imong ipa-feel na ko nga wa na kay pakialam na ko. Nga wa na kay pagmahal na ko. O kanang panahon na si Nick mo'y naapermi para nako. Siya mo'y nihulip sa imong mga pagkuwang, TJ. Siya mo'y naka-appreciate nako. O siya mo'y nihatag na kong importansya, dili sama ni mo. Maunang usahay maguna-una ko. Makapangutan ako ni mo, TJ. Mahal pa ba ko ni mo? Ha? Mahal pa ba ko ni mo, TJ? Dona. Nagsimula ang lahat ko. Maura gyud untay akong gustong madungog ni TJ. Kung mahal pa ba ko niya o dili, aron na ami closure. Pero sukad adto hangtod karon, wa gyud ko niya tubaga. Human sa nahitabo, niresign ko sa trabahoan para malikay ko ni Nick. Sa pagkakaroon, dili pa gyud ko andam nga mahigugma og usab. Kanimo, Nick, kung naminaw ka man karon, pasaylo ako kung gibiyaan ti kas ere. Nahadlok lang gyud ko nga mahigugma og usab. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.